alagad si Kanginan Tufon Morales, and then my partner ka po na ako, si Randy Tayad. Asap kita ha, always say a prayer mga kaigsunan. Importante ka na itong pagpanalangin sa itong labaw magagahom. Thank you kay Lord, sa mong gihata ka na mong grasya, matag adlaw sa pagligod sa mong hunahuna, o sa among kalawasan. Thank you kay Lord, o sa tanan nga among ipangandoy sa tibok kalibutan, nga unta mabot ang kalinaw sa tibok kalibutan. Thank you kay Lord. Salamat, labaw sa tanan ang grasya. Bueno, ang suwatan po karon itong hatagan o pagtagad, no? Pinagdahak ini sa usa ka babae nga mapatago lang sa nga Ami. Kinigibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong singer si Ami. Kini akong problema bahin ni sa akong bana nga usa ka delivery driver, tig-deliver og mga pagkaon ug mga goods. Ug kun ngano na problema ko ani, ingon gud ini ang mga paghitabo. Wa ko damhang mausab ang mga saad mo. Nga mahalon mo ako samtang nahilayo. Gisaligan kong tanang mga panumpa. Kay gimahal mo ako nga walay sama. Kinsa siya nganong nagluib ka Riki Karing kinsa siyang gipangkamong labaw bakan na uy hala na resputo hala wa pa kalungag na kanta-kanta ko kasayo ko na uli anong tawhana ngi magdali-dali ko lungag bi Stilan mo ba paglungag di mo gutom ba na ba ay kanang abi man ako dugay pa kang mauli mao nga karon pa ko nakalungag Naunsa mo rasa ang luto ng kanon ng lungag di mo ala oy dali ra man gud nakaluto naman kung daan og sudan initon ko lang ron ha nganong sayo di ka na uli oy init kayo karon lang kung taon-taon mo balik ako yaw kang ma-heat stroke ka aw may noon nga nakahuna-huna ka ana sige pahuway lang sa ngadto ha igo sa dumaluto ng kanon ha Ay, pre, ang sugas kong motor, pre, di mo musiga. Ang di ba ka nas bateri ka, no? Bago pa na yung bateri. Mabitaw, unsa kay problema ani? Kasi pundir na mobilya na yung suga. Mabitaw, gidana ko ni mo diri, pre. Mo basta aron matanaw pod nimo ba? Dali na. At tanawa ko no, pre, be. Tanawa. Okay. Ikaw pa, kumpare ko ta. Okay, bahala na. Si Talyo nga kumpare sa akwang bana, suod niya. Ug mo tay madali-dali niya duol kung dunay problema sa iyang motor kay kamao man, mao nga gipatrabaho na lang niya. Unya. Sa tanaw ni mo, pre, tals, ha? Okay na ka ni, pre? Okay na, pre. Los kontak na. O nang waa mo siga, mobilya. Kastilan, salamat kay pre. Bilib ba yun ako, pre? Tanda na kong bilib. Urot. Naman na, pre. Old style naman na, pre. Old style, Purbida, no? Sige, pre, ha? Salamat kay pre. Napo kay deliver, pre. Tawagal niya ako, pre, ha? Kay ako rin bahala. O na kay pa-deliver, ako rin siya bahala na. Tawagal ako. Pastil na, very mo, pre. Ay, mahuna na, pre. Ay, importante ang atong pinagsamahan. Ipangumusta ko sa kong mari, pre, ha? Sorry mo nga, pre. Sige. Pohon, pre. O niya, magtalagay niya ta. Ikaw ay nadugay lagi ka. Dito ko silang marinilo partalyo, day. Nagunsa mo ka dito. Kung ipayo tao motor, sigang suga. Unya, wa pa bayran ni wa pa bayran palitalyo. Wawa. Di naman kanina sa mga yung bayan, basta ako yung paayo, day. Maayo kay libre ka kun ikay magpaayo. Ay, gitabangan sa nanako siya, day. Kay ang akong mga kauban ng mga delivery boy, at tuon pang paayo niya. Kay ako siyang recommend dito sa akong mga kauban nga mo, oy, maayo kaayo mo ayo. Og dili yung binuang ilang motor, kay naarbay uban niya nga, pero ras maayo, no? Kanang mga mekaniko, igun ka, ayuhon tuod ang kuba, pero mabutangan po hapit nga kanang maguba ba butangan po nila may buong na lang ka nga permil lang yung kamuanto siya kay magpo pa man tanang giayo no mao ba mao nang biliban ako anong pagtalyo na kay buutan kayo di binuangan imong motor buutan sa ginuunas paritalyo oy pasyuro yon kuno ta nila day unsa ka ansengan pasyuron ikaw ay suyoy dito Lugay naman itong makasuroy sa ila dun lagi pasyuron ta niya unsa man unsa man? Sorry ta sila? Sige, sure ta. Dito tas ila, suruyon ta sila dito.
Usas among suod ining pamilya nila ni Paritalyo kay kami goy nagugos sa ilang anak. Unya kami say nagasto sa bunyag. Wa palagi in town sila kita ato mao nga amo sa gyud gitabang-tabangan hangtod nga nasuod namo sila. Unya Taon ako ang tanan kong deliveran taon. Mapit lang niya ako sila Paritalyo. Aron bisitahon ako kay Dugay na may wala ka bisita sila hara. Ako to siya bisitahon. Sige, salamat ha. Malasa ako sa Paritalyo. Naglakaw ko no. Muli lang ko sa bayo eh. Balik niya ako nga ni. Grabiha kayo nito. Ay, sakto niya akong kita rin adlaw. May lang kita ati kitaon-taon matagadlaw. May na kayo ni. Malipay na ko sawa ni. At least, na ako ikatunol taon karong adlaw ba. Ako haalan na ako para gasolina taon. Oh, si Paritalyo na. Pastilan. Mauding wa siya dito si Ila. Kini amri diri sa mo. Nag-usap ka na siya. Dulo na ko be. Uy, pre, naarabali ka. Hapit mo ko dito sa inyo niya. Wa mo ka dito, maudi kay naar ka dito sa mo. Pre, nangita ni mo, pre. Murag mga pulis na na. Ha? Dali, pre, atubangan nila kay bossing madamay pa may ani, pre. Ano pa, pre? Sa ito yo. Oh, ikaw na loy atubang dito. Kadit kaya ako ablihan ng pultahan, ha? Oh. it's a prank! Day! Unsa ko ni? It's a prank. Nakalimot ka ato og anniversary ha? O may giandam ko. Ready na ang mga pagkaon. Hugasa ang gipangita ninyong bugnaw. Sige na tawag imo mga bisita. Okay, sa'yo kung mga bisita sa Paritalyo naman niya. Ay, bala ka, pre, to. Dali na tawag ko ng mga barkada na to. Gamitan ko ng bandikold. Mag-berkolo natin ninyo! Happy anniversary! Ang buong na klasik ko rin. San Miguel Pelpelsen. Sa Raya Plaging kasama. Og mas aligri kung kompleto ang mga barkada doon. O, tinona. Basta beer call. Di yun na pwedeng mawa ang San Miguel Pelpelsen. Sarap laging kasama. Og tungod kay kompleto ang mga barkada sa mga batang San Miguel. O, sa may ipaabot na to. Atak na! Cheers! Para sa inyong anniversary nga mag-beer call. Og sa sunod, og pagyod. Okay, cheers! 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 Beer pa po niya! Berkol! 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 Wa gyud magtuo nga akong bana, nakalitan gyud taon siya kay nakalimot man siya nga amo ding anniversary. Unsaon na busy mas iyang trabaho. Unya, Day, bugog hapon da. wa manggod, nalingaw lang kag maayo kay naang imong mga barkada. Bida ko yawan mo dag surprise day. Unsaon imo mang gikalimtan ang atong anniversary? Sorry ni kay day. Sa busy mo taon ko aning panginabuhi taon. Okay ra dong oy, at least naka-celebrate ta sa atong anibersaryo, di ba? Oh, day, pero yun sa pagkaibawang Paritalyo. Ay, nagkita man gud ba itong usang adlaw, katubang nangumpra ko, ug mao to nga nagsabot mi. Siya mao ay mi-suggest nga isurpresa kuno ka, ug siya nay bahala sa mga barkada ninyo. Oo ba? Daghan na rin mo mga barkada dong no? Mga driver lang hapon day. Mao ba? Sila ba'y naggasto atong inyong giinom? Nagtampo-tampo man to sila. Unya, ilang gihatag nako para palit sa inyong paborito. Ay, pasila. Nakahimo sila anak day. Ay na, si Talyo may pangutan na ana kay sa inyo magkunutong mga barkada. Maog yun day. Amo itong mga barkada yun. Sige. Uy, sige na, uy. Mag-deliver pa magkaha ka. Amping ha. Salamat day ha. Sa mga iskina ha? Ang mga tanak ko sunahan. Siguro rin Google nga. Maom ni dapita akong hunungan ko. Pero, may... mga tanak lagi ko. Ato ay nandiligay. Ako to mga tanaw din. Excuse me, manang. Mahimo mga tanak? Bastusan ni mo doy. Ha? Mangutana, dili magmanang-manang. Wala taon tayo nung kamuray mo. Sorry ma'am. O kana, naaraman di ay na. Bastos kay kada.
Ida, dugaya ra ba na akong wa makakalatag batignaw? Sika po tigulanga oy. Unsa? Awa, kadungog ka nga ako mo Giselle. Wa akong kadungog, pero akong nabasa imong hunahuna kung unsa imong gisulti. Kabao sa ko bata di ay. Sa pagtuon nimo nako, grade 1, section 11. Aron ha, paksi. Ay, sorry ma'am, sorry. Si Toyo, Kinimutan na lang unta ko ma'am ba kung asa ning bahay ni Sir Kadjo. Arkadyo na, dili na kadyo. Arkadjo di ni. Ako nang bana. Nang nangita man ka sa gwapo na kong bana. Ako ma'am, may pa-deliver mo ko di siya. Iyang pangalan ko dang niya sa listahan nga. Amaoy akong deliveran. Mao ba? Kadiyot. Uy, Oh, mura Sir mag-itoy. Corn, may nangita ni mo. Yes, cupcake. Sweet corn mo, cupcake, ang nigang tinawagan na ya. Purgida. May gisulti ka do? Ha? Wawa, sir, oy. Murag nang libak ka sa imong nauna da. Kamusta ka sa kung una-una, sir? Wa. Kung giusto rin pagkibaw, nga mauna akong gisulti sa akong nauna, be? Nabasa na ko sa script. Abo, kakindyan siya tao na di. Tama na ako gi-order. Oh, sir, 780 na, sir. May baby. Tanawa, sir, oh. Sir, ay lang, ablihi bawal ba na, sir? Ablihan man mo. Usay bawal, usay bawal. Mabayari sa na, sir. Ay lang nablihi. Una nablihi kung mabayaran na ni mo. Ay kabalat ka, bayad ng takka. Ako lang taruhon ng mauban niya akong gi-order. Bayari lang sa, sir. Ya, ka daw. O, tanaw, sa man niyo. Mo niya akong bayaran, ha? Wa ka daw magbinuang. Sir. Dini mo akong gi-order dong. Unsa man ka eh. Kanong kini may miabot? Umugi ba ako sa imong order, sir? O, di binuang na eh. Sure, akong gi-order kanong tibak man eh. Ha? O, klaro ana on eh. Ay, wa ka diya, wa ka. Kuan, sir, kining... Di kong bayad na doy. Pero, sir, ako yung kansi, ano? Pakilabot ang malkansi ka. Uga ko na mayran. Labaw na akong malkansi dong. Pagtarong diya kadyo. Basig nag-order pa ana para sa imong babae ha. Nanay, yati na noon eh. Basig para nas budhi, sir, ha? Laro ko na, sir, ha? Budhi ka, budhi ka. Para siguro na ni mo, ma'am. Walay ko mag-order o pantay. Sir, kung unsa imong gi-order, wa taon ko ilabot, ana. Sir, igor ako na-deliver, ana. Sir, bayri lang taon, na. Sir, kaya ako yung makabayad, ana, sir. Uy, ang gawa ko. Murag ko kuha ka seminar da. Babayaran ko ni mo, ana. Nga mo ko mag-order, ana. Usawa ko pa ng panty, ha? Oy, basig para na sa imong babae kadyo. Babay doon. Sultis tinuod. Babay mo. Basig. Budhi ba ito? Budhi. Taktaman lang ka. Yung pangatek, sultis tinuod. May babae ka na. Away, patakaman lang ka. Unya, para unsa man dahil na ka ng pante, ka ng tibak. Para kang kinsa di ay na. Be. Walay ko mag-order, ana. Ikaw ba? Balik ka. Sir, ay, kung bira Sir, taon, dali, sir. dali, Sir, sir, ayaw taon, sir. Tao, di ka na lang. Sir. VXDC. Sir. Makahanggawan ako, ha? Makulatahan ako sa kong asawa. Pero sir, wa taon ko sa... Sir, wa ko'y kilibutan, ana. Sir, igor taon ko na-deliver na yung mga... Giingnan, ikaw ako mag-order na. Hanggaw ka. Ay, sir. Hanggaw kang dako, ha? Makulatahan ko sa kong asawa na imong kalakibuang ka. Mao nga mintas, ha? Wa pa ko makulatahin sa kong asawa. Ikaw ang una na kong kulataw. Dre. Ay, sir. Ay, gusto na. Kadyo, gusto na kadyo. Buwang ito, hanap patakalang deliver. Taon to patagal deliver na, sir. Kanawa ng punto, sir. O, naaman mo nga na, sir. Ganun man, ha? Ako ng pangandya, ha? Nga mo kukondir na ako ng pangan. Ayaw lagi pangatek kadyo. Ay, bida ni mo kadyo. Basig sa imo nang kabit mo ang ka ha. Goy! Tabla na to, sir. Binuang dahil ka na kung buang ka. Hati sa imong babae. Huwag ka, goy! Huwag ka po! Ay, Kaya lagi, di ba? Ikaw na kaingunin mo ang ka. Ikaw kaingunin niya. Baita, ay. Pero may banda mo yung sukbang taon, ma'am. Diri man ako ba doon? Hanggaw ka, ikihat ka na magbuhat ha. Ikihat ka. Kawawa pa ka babayan niya. Ikiham yun ko ni mo niya karon. Bida ka nung ikiham ko ninyo. At sa mustisya na, asa! Mao na gisulti sa kong bana, siya pa'y wabayri sa pagikulata dito sa sud, og siya pagigikiha. Maayo ka ni? Kung saon man nga gipasanginan man siya nga nangharas kuno siya dito sud sa bay, sa nagkulata niya, naunsa naman tawo ni uy. Unsa imong buhaton ani? Unsa man og kamo ang pasultihon? Ami. Okay, Ate Pres.
Okay, ang sender na to karong adlaw Goliath. Si Ami Ate Pres. Ami. O, ang problema ani ang Ami Ate Pres kay iyang bana delivery boy pareha nang uban diha nga kanang mag-deliver motor karon pag abot niya dito sa ilahang iyang deliveran sa basta sa lasa ato ang drama Ate Pres nga gikulata man siya kay Dili mao ang gi-deliver. o kay panti aw tibak man Tibak. agaduda nga Oo. asawa. Mao to gikulata siya bisangin lang siya nang haras siya dito gikiya siya unsa man kuno ana ingon sa Ami. Mao na. Kuya ko bitaw ng mga mag-deliver niya dili mao. Nya maablihan na nimo. Mapugos sila bayad. Ako Lagi. kuana. Sige, Bambina o. Bam, ikaw ba? Unsay Basta may- kuana na. Wala kay ko ideyaan ano kung saan nato na pagsulbag na kung ang maabot ng deliver dili mao Mao sa lagi. pag-check ka diha Ang no. problema kung mabayaran na nimo no. Nya malakaw na ang mao daw. nag-deliver. Inig-open nimo dili mao. Para ako kuan ko pero nahibong ko. Silisa ba kanang- Ate Pres kasuhin ha? Nahibong ko lan wa ko mag-order. Nganong niabot ang ngana ko diha dili mao nya dako ra ba kay bayaran ang gi-deliver kada tang busulanan sa murag kanang cellphone nga batik isetanan 800 kapin ha Nya wa ka nag-order. wa ko mag-order niabot man? ngano mag-order man ko ana saan ko man ang taon uy kabati ana nahibong ko ngano nga Niabot. ako nga niabot man unya Unya man ang bayad. mga mudos oo kay ang pag-abot wa man ko diha ang ako ring apo mo'y ni diha unya iya na lang gibayran. Mao na nga. Pagbantay-bantay Bantay pagdo kita, ana. Kani Oo. siya, ambot ang kahaog dili ba ni maoy ang gi-order nga ihatag lang taniya siyang uyam nga si Di Elia. tingali, paminaw ko dili jud. Murag maugid siguro Ate Pres kay Ha? ikaw hab kultaon kung Imo asawa. jud pagkasadon si kan. Dili ingon siya ana ba siya ikaw hab dito sud ako kultaon kung asawa ni. Apa unsa man ito? Iya gitu, Mats. Iya gito iya, ihatag iya, gyud niya gito. siyang uyam. Di ay. Okay, ni sikreto man siya. Ikaw, ako kultaon. Samtang di pa ko kultaon. Oh, sa kuan to, gi-order Si gito Piat sa to siya Oo, iyahang. ito niya. Nag-order nga nung iyang Unya open uban sa daan. kalibutan. Oo, ang Ay iya. may paywa niya i-open ang Oo, katong lagi. pag-abot. Dili ablihon man gyud sa kliyente, Dili, kada ay, sa bana, dili. ablihon mo gyud niya. Aw kana ka iya na sa lagi nga Sa iya ano ni mo, giabli. kanong giabli, Kung iya kanong gyud to giabli, nya ay, naibaw kili siya naman. nga tibak to. Ah. Ano yung magyabli? Di lang gisikreto. Sikreto. Pagda bayran niya. Di ba, ang ako sa mo ingon tong kay siya Asawa. asawa siya. Da, Unsa biambi. man to? Ambihan siya delivery mo. Di Unsa lang, na? ang- Ato naglihay na siya daan. Mauna. Unsa man ni? Unti man ni bawa ko delivery. Pero bang Ang problema, Sagam, so iya tong dadon ko din yung pinda lusod. Kung sabot pagkubot. Suko iya asawa lagi. oh, lagi, ang problema na karo, anong problema ni karon kaning delivery. Unsa man ana man sa mga Ang namino problema karon kay- deliver. i-deliver ayang- Pait jud ayo kasi labi ko latahon og Latang, dili yan. mao. Unsa may sangay ko ra maggihat sugo sa pag-deliver. Oo, sa lagi. Ani ang paambit. Pabit ba? Sige. Isaiah, Isaías 66 verse 24. Ug magkita niya nila mga patayng lawas sa mga taong misupil kanako. Dili mga matay ang mga ulod nga mukotkot kanila ug dili mapalong ang kalayo. Kani sa mga nagbuhat og dautan. Oh, kay si maong bana, mga tarungan kay kaya naman siya gilino, Ate Pres. Mga tarungan lang gyud siya. Iko pa sa gisugo. Sabi labot ako dili mao ni so. Ireng kay soda akong gideliver tapi labot tong gisugo ra man Pero ko. problema lagi kay nakulatahan naman niya. Mao na ron. Tama na Oh. Iko ano lang na. Magkihagid siya. Oh, ang imong bunog hampuli na lang na, ang imong piang ipahilot na Bayad. lang na. Oh. Magkabayad siya ni. Oh. Pili ko reklamo siya kag siya may gikulata wa man siya sa aron matagaan sa justisya nga imong trabaho. Pagkapoy pa pag-deliver nitong uwan pa, ay man sa gamak nung kag ingon ana. Experience na lang ay. Charles, experience na lang. May ngayon na lang kagpasaylo. Pero- Pero ang nagpatambag iyang asawa no, Ami? Oo. si Ami. Pero ako kuan adto, ako natumngan nga gi-deliver nga dili mao. Di ba gidaman niya nag-deliver dito sod. Og ako mo da sa papel sa katong bana nga gi-deliveran og dili mao. Usbo na kong linya. Sa aman. Balik ka na ako dong. Salamat na dito mo doon. Kung ako ang puzzle